Lucas 17. Unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala mahitabo gayud. Apan alaot ang tawo nga tungod kaniya, mahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya ang hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga kalingang bato, ug itambog siya ngadto sa dagat kay makaangin sa usa niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo, kun ang imong isikataw makasala badlunga siya ug kun maghinulsol pasayloa. Kun makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw ug sa matag higayon moanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako. Kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun duna kamoy pagtuo nga sama sa gidak-on sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikmuro, maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat ug kinimutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya? Pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayod, imo hinuon siyang ingnon. Andama ang akong panihapon ug unya, pagbakos og silbihi ako. Human na kog kaon, ikaw na usab. Ang usa ka sulugon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo kun nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo ingna ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Sa nagpadulong sa Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo kaluy-i in town kami. Nakita sila ni Jesus ug giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan nangaayo sila, ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog na tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianhon katong tawhana, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo, haay naman ang siyam? Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat? O miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinun-an, moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tawo, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghang moingon, tua didto o di adire, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mo kilab kadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tawo. Apan una sa tanan kinahanglang mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tawo nga nagpuyo niining panahona karon. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausab unya ang mahitabo inig abot sa anak sa tawo. Nagpadayon ang tanan, pagpangaon o pagpanginom o
Pagminyo ay hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milumos kanilang tanan. May sama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon o pagpanginom, pagpamalit o pagpamaligya, pagpananom o pagpamuhat o balay. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo o asupre, miulan gikan sa langit o mitabon kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlaw, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini. Niadtong gabi una may duha ka tawo sa higdaanan kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga magaling kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, haing gani ang lawas nga patay adto usab didto, magpundok ang mga agila.